Daygo na to ang Dios sa atong tibuok kinabuhi ug atong isangyaw ang iyang pagkamaayo, ang iyang pagkamatinud-anon, ang iyang pagkamatarong sa atong kinabuhi tungod kay mao kanay resulta sa atong pagdawat sa Dios sa atong kinabuhi, sa atong pagdawat ni Kristo sa atong kinabuhi. Aduna gayud kanay maayo nga resulta sa atong kinabuhi ug makapasidungog kita kanunay kaniya. Ug wala tay laing isangyaw kung dili ang iyang pagkamaayo lang gayud, ang iyang mga pulong lang gayud, ang pagpasinungog lang gayud kanunay sa Ginoo, mao lang gayud kana ang atong isangyaw sa tibuok natong kinabuhi. Salmo 71 versikulo 16. Daygo nako ang imong gahom o Ginoong Dios, ug isangyaw ko ang imong pagkamatarong, ang imuha ra gayud. Wala kitay laing isangyaw igsoon, walay laing gahom sa atong kinabuhi, kundili ang gahom lang nga gikan sa Dios. Atong isangyaw ang iyang pagkamaayo, atong isangyaw ang pagkamaayo sa Dios, sa pagkamatarong sa Dios sa atong kinabuhi, o wala gayud kitay lain nga pasidunggan kung dili ang Dios lamang. Amen? God bless sa tanan.